lang nimo sa lugar, imong mabati ug makita ang gipakusgan ug bag-ong misipa nga tourism campaign sa probinsya sa Davao Oriental. Misipa na kaganina ang bag-o ug gipakusgan nga kampanya sa provincial government ug sa tanang lungsod sa Davao Oriental ug sa Mati City ang sektor sa turismo subay sa pagsikad ug balik sa ekonomiya sa nasud. Ang turismo usa sa nagunang industriya nga mihatag og kalagsik sa ekonomiya sa Davao Oriental. Hinungdan nga gitapok ni Governor Corazon Malañaon ang tanang sektor nga dunay kalambigitan sa turismo gikan sa sektor sa transportasyon, akomodasyon o mga hotel, mga negosyante ug mga industriya nga sagad bisitahon sa mga turista, lokal man o langyaw. Gawa sa kadagatan, mga busay ug mga nindot nga gagmayng isla, ang kalami sa ilang produkto nga kakao ug kape ang naguna sa mga kinaham sa mga turista. Alang sa negosyante og kape ug kakao nga si June Adlawan. Sa negosyo, in terms of business, din sa Governor Generoso, mismo sa municipality sa Governor Generoso, being the president of Adlawan Farms Corporation, nagahimo mi Oriental Cacao 100% pure tablea, isa sa mga panamo, mga ginapangusgan usab nga maghimo pud mi og katong umaabot ng mga coffee, no? Kay daghan naman tay mga kayutaan, so atong encourage sa mga farmers nga mo involved into farming, mananom og kakao, mananom og kape. Then dili lang pwedeng ato lang ibaligya diri sa dili ato butangan i-value add nato para ma-promote nato, matabangan nato ang ato ang ginaingon nga buy local, promote local, buy local products. Apil sa plano nga nahiusahan sa Tourism Summit sa Davao Oriental nga iapil ang pagpreserba sa kultura sa tribong Mandaya ug sa ilang panginabuhian kung diin padayong gipreserba bisan pa man sa kapaspas sa paglambo sa teknolohiya. Matud ni Caraga Tribal Chieftain Christine Banugan, ilang suportahan ang kampanya ni Governor Malañaon kay nasayod sila nga kinahanglang ipaila sa kalibutan ang kanindot sa kulturang Mandaya. Ma'am, mapasalamatan ni sa Imong Tourism Summit sa atong provincial governor ni Governor Malañaon tungod kay mahatagan o dakong pagtagan o pag-promote ang among kultura sa Mandaya, ilabi na sa Mante 01. O of course kami participate mo coordinate tungod kay dili lang pag-promote sa kultura kundi na po pag-balance dapat nga pagpreserba o pagprotekta po sa kulturang Mandaya dinhi sa Davao Oriental. In terms sa kultura, unsa may dapat ma-promote sa turismo sa kultura sa mga Mandaya? Ang kultura mismo sa Mandaya dili lang about sa dagmay sa arts and crafts sa Mandaya, dili ang way of life mismo sa Mandaya nga karong panahon na naapay buhing kultura sa tribong Mandaya, ilabi na dito sa Sitio Sangab, Barangay Lechon, munisipyo sa Caraga. Dili lang ang among ginasuot, dili lang ang among pagkaon, kundi ang ginatibok ang way of life or ang kung sa gyud ang tinuod nga Mandaya dinhi sa Davao Oriental. Gidayeg usab ni kanhi Tourism Undersecretary Art Bungkato ang gihimong Tourism Summit. If we continue keeping our sites and attractions as pristine as they are, improve our services, and expand even our attractions and other sites, we're able to provide jobs. And that's exactly why we are doing this. And that's why I truly believe that tourism can be a major industry, not only in the country, not only as a national effort, but also as a regional and a provincial effort. So I thank you for letting me speak today. I am already in the private sector. So from the point of view of the private sector, this is such a huge accomplishment. Samtang giawhag ni Department of Tourism Regional Director Tanya Rabatan ang tanang nalambigit sa sektor sa turismo nga paningkamutan nga kanunay magsunod sa pulisiya ug programa sa turismo aron mamintinar ang ilang mga produkto nga mao kini ang kinaunukan sa tourism industry. Matud ni Director Tan, ang gihimong Tourism Summit ang pinakaunang panagtagbo nga gihimo sa Mindanao nga gipangunahan sa provincial nga panggamhanan. Provincial Tourism Summit held here in the region, and aside from that, actually yung attendance mo today talaga, Gov, this is really a massive gathering of all the stakeholders ng tourism.
And before I present to you, I know many of our local chief executives or elected officials and even in the tourism offices are new. Ang halos tanang tourism destination sa Davao Oriental nakasentro sa Mati City. Tungod kay kini ang sentro sa naisgutang probinsya. Matod ni Mati City Mayor Michelle Rabat, andam na ang iyang syudad ug ang mga destinasyon sa mga bisita. A lot. I'm happy na sa atong gobernadora thought of this kasi we have to align everything para ang push namin talaga for now is, as I have mentioned to you before, is really tourism. Mati is now becoming a tourism hub, so kailangan coordinated and synergized lahat. Nagkaisa kami so as not to waste our resources. At the same time, biggest asset natin is our environment and we have to take care of it as well. Kasi yan po ang scenic scenes ng Mati. Are you planning to impose ba environmental users fee like what Samal is doing? Eventually, but reasonable. Eventually. Because we do have to keep our waters clean, we have to keep our streets clean, and we have to generate funds for that, at least para masustain natin. Sayang mensahe, mao kini ang gipaabot ni Governor Corazon Malañaon. The first to happen in my first 100 days as in office as a returning governor. I feel that there's a need to put all my priority concerns, which include tourism on the ground at the start of my term, to concretize my commitment to pursue this agenda. Davao Oriental has a large pygmy forest known for its biodiversity and inscribed by UNESCO as a World Heritage Site. And we, the people of Davao Oriental, are known for our warmth and hospitality. I believe we are now in a much better position to offer our province as a tourist destination. Having put modest infrastructures in place and having been newly declared as an insurgency-free province, we have to take full advantage of the tourism rush. On the part of the government, especially the local government units, we need to generate the interest of the private sector to invest in tourism-related facilities by creating a favorable investment climate, offering investment incentives, complying with the law on ease of doing business. On the part of the provincial government, we have started to lay the groundworks of Oplan Turismo. We have started the rehabilitation and upgrading of all eco-parks, museums, and tourism sites from Banay-Banay to Boston. Kung magkahiusa ang katawan sa pagduso sa responsableng turismo sama sa Davao Oriental, dili masakripisyo ang naturales resources ug ang kinaiyahan tungod kay normal na kanato nga mangita kita og lugar nga makaginhawa kita og lugar nga makalipay sa pamilya sa panahon nga ilang gikinahanglan ang lugar kung diin magkahiusa ug magsadya ang tanan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!